Napreso karon sa selda sa PIDEA 7 ang usa ka kawani sa Lapu-Lapu City Hall human kini madakpi sa giingong buy-bust operation Sabado sa gabi dito sa lungsod sa Cordova. Si Rodrigo Babatuan Jr., usa ka job order employee na destino sa merkado sa Lapu-Lapu. Matud ni Director Yogi Filimon Ruiz, usa ka semana nila nga gipanida ng suspect kansang sideline ang pagpaninda og shabu. Atol sa operasyon, giingong dunay armas ang suspect apan wa kini misukol. Mo na pagsulod na to sa iyang balay during the buy-bust operation, nagani siya nakasukbit pa gan iyang pusil sa iyang hawak. So fortunately, wala man siya mo pakita og resistance mo tong wala na to siya gipusil. So mo na atong gipakita na wala ta ang atong operation dili ta sa kanang dili ta mamusil diri. Apan ang dinakpan nga si Babatuan, hugot nga mihimakak sa pasangil sa mga otoridad. Wa matud pa siya ay record sa barangay nga nalambigit siya sa illegal nga negosyo. Iyang giangkon nga migamit siya og droga apan wa siya maninda niini. Buong ko nga nakuhaan mo ko nga wa mo ko makuha dito sa balay, nagkuan gani sila dito nga negative ko no nga pagabot diri nakuhaan naman hinung ko. Samtang gidakop sab nila ang Korean national nga si Kim Si-wong, 47 anyos, usa ka tour guide tungod sa impormasyon nga nagtinda kini og drugs diha sa barangay Maribago, syudad sa Lapu-Lapu. Si Wong una nang giaresto niadtong Enero sa tuig 2011 tungod sa illegal possession of drugs apan nakapiyansa. Jinky Rosit, News 5.